mag-walking unta ko kaso naabtan kog ulan. So karon mangita na lang tag maayohon ani. So it's 5:52. Let's go. Pas de soleil, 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 pas de soleil. So nangit-ngit man guys, dili ta makapadayon sa atong road trip unta kay gabi naman it's 6:30. Tanaw kay guys. Naukang na. Oh, daw pa ni katuig kapin nga GoPro sa ako, hindi nang kilid. Nakita na yang unod. Ilaw mo siya. Sa sige manig on good, sige on off, ano ba? Siya. No. Nige, ambot murag ano man siya. Naukang siya. Nakoy lakaw karon mag cellphone na sa akong gamiton. Nadami karon diri sa River Boulevard. Gabi na akong amigo nag-jogging siya. Nag-jogging ang amigo pa-condition guys siya. Okay? Magpabalik alindog program siya. Dagan pa ko. Ha? Grabing pa-condition, no? Sakit-sakit, mawala lang na. Agay sa basta gabi eh. Nitsura dire. Guys, nag-video ko guys. Gani, dyan eh. Gamit akong cellphone. Samsung A50. So, dili siya magamit og GoPro karon. Nag-uban-uban ako sa amigo karon. And gitry lang nako kung unsa ba siya ka steady. Alright, mag-close din ni dire mga alas 10 sa gabi eh. Ang oras karon kay 9:50. Nahinay na ta pabalik. So, nara akong amigo guys. Nagpaulay na. Kaya gikapoy na siguro na siya. Pag manyag jogging ani karon kaon na sa niya karon. Ansa man, kumusta man? Kapoy na? Dili sakit ang pilo, di man kapoy. May pagmukaon ba? Kasi mag-jogging. Ano ka na sakit ng mukon? Diri bit ba diri? Tsada ang kondro. Pagit sa line. Hindi ka sa line. Nagunsa ka dito. Ko na imo mo sa dito. Naiwan ako ka-videographer. Davis. Ganyan lang ito. Pero ko na pagliyok ra. Guys, welcome to C1 guys.
So, itorna ko niya akong amigo. So, manang dula dia tanawa. May tournament dia every karon sa tournament. Pero Ako na din tournament ay ni dire. pero mingaw na karon. So, ingani kami ngaw. So, may kuan diri ato sa siyam. Ay sir. Ano na tagiya? Iya dia asawa. Aka na sila. Dili ba bawal mag-country? Mag-video? Dili. Dili na ko. Alright. Sila TV, tanawa ng TV. Dai. Gusto ka mag-practice sa badminton. Daily badminton. Basig makapiright ana. Balik ka, kuan. Makapiright ana. Pay tagkuan. Urot na. Wala na si Juice ra. Wala na. Kasi lang sapatos diri baligya. Baligya din na. Baligya na. Na yung racket. Dagan. Mas mo sa racket. So kung gisingot ka na laban na palaba diri. So, tanga tayo diri palaba. Sige, sulod lang ya sir. Ano pa lang diri? Ano pa lang diri? 10. Sa dabag na palagyapon ang tagian ni sila ragyapon. Oh, si sir. Ano yan ako? Ano yan mga masin? Ano diri guys? Kuhan ni ka ng pag muanya ka diri expect yun ka na panington kay grabe yan dula dili lang dula apil na ang kuhan ang eagle. Sige. Sana kayo lang si Arthur guys. Oh. Ito kayo sa moon. Oh. Dililan, silawang maligo, may bilisanan. Marami na sa hotel. Alright. Nara guys oh. Ga-vlog ko gamit na ang cellphone. Lagi tsada oh. Tsada lang kan. So kung magdula og badminton, dire na lang mo. C1 badminton perks. Bye, sir. Alright guys, magsunod ko sa akong bus. Busing. Pagsulod di mo diri, so bawal lang kung diri. Alright. Okay. Okay, sir. Tanawang kung niya, dili ang ambag. Check na mo bag diri, kung nabay firearms. So, naka-video na diya. So, safety yun kayo ni Wally diri. Okay. So, Sunod ni mo diya, automatic pala yung surprise kayo. Tanawang kertaan. So, oh wow. Nasampungan, true. Take two. Mo close na kaya? Oh. Automatic swing door. wala pa akong kabot. Abro na siya. Nga naman na, mo detect siya, layo pa. Sensor. Alright. Alright, salud ta. Tara. Ano yun, lahat ang kontra diri na. Sila wire. Wire sound sa man eh. Badminton dili pag maghabang ka diri kung wala kay Kwan. Okay, Kwan, sigunta. Sir, nakay 50 lang? Para mag-test jump yan sa tulog. Alright, rep pila may score rep. Rep pila score rep. 6-7. 6-7 para sa team 6-7. Look. Seven. 7-7 up. Eight, seven. Zero, nine. 09. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
stop is barbecue. Barbecue. Ano nila yung open ba? Alright guys, next na mga stop is dire mi sa 7-Eleven, Carmen. Na akong busing. Akong busing wala na gid nakahulat. Kuha na siya, nag-apura na. Busing, unsa man busing? Yung mag-order mi kape. Anda rin yung kape ba? Dili. Nani wala. Queen at trip for 4. Singapore, Bangkok, Paris. So, picture na naman si Living Sargos. Ha? Facebook ko ba? Ano ta ba picture? Ano ba? Picture to ba? Kung ba ito? Sa ka dito. Dito, dito. Guys, abot na mig Singapore. Nami karon sa Singapore sa 7-Eleven. With my boss. Boss na ko sa kwan. Boss na ko sa laag. Ano yung boss sa laag? Mukasino? Cappuccino. International cities. Tayo, makakawit tayo ng pangamit siya. Oh, daga na ngayon, no? Chocolate, ano? Ato ka ganiya siguro, coffee. Tubig din. Alright. Ang sponsor. Paano ko French vanilla. Medium size. Alright guys, mga pisan. Guys, anawagan nyo. Tsada na kayo kay Nanay Kwan. Nanay, mga lights ang isig kakilid ba? Ibutangan na nila. Oh. Tsada na kayo. Na dere ang kilid pa. Ang sa center wala pa. Time check. By the sun.